dugay. Okay, o niya, may na hindi akong nakaw. Tawag lang niya, pero alam ko. Yeah, well, bye-bye. Love you. Take care. Hoy, niya, kumusta may yung lagaw ni Jonas? Ma, ano ko isulti niya? Liwat lang ako na ako sa ama. Ato ta dito, Bi. Ato ta mag-gusto mo. Ano ba? Gabi dito mo? Mula ko ni Jonas eh. Akong gikanta ka tong kanta bitaw si mong amigo nga namatay. Unya? Ang singer dito, ni duol og nangutanag unsay nga sa tag-iya unya. Unsa ko nay ngani mo? Unya, imong gitug-anan? Oo ma. Hasta imong cellphone number akong gihatag kay mangayo man siya. Unsa? Oh my God! Ngani day ma? Ay, wa man. Sayo pa kung gibungat ma. Pag-breakfast sa dito na nagiandang siya yad ito mapagkaon. Tangkin sa itong kanta. Kuan sir, sa ako ng mama, naubayan mo na ako sa karaang bahay sa lula unya. Ako siya gibutan nag giinagigan na song ingon siya nga sayo ko na tong boyfriend nga namatay sa car accident. Kinsay panaan sa, sa pagkadaga niya? Or maiden name ba? Contreras sir. Amelia Contreras. Pa na ako nagpalayo na siya. Pero ni araman day siya dinhi. Nagkita sila ni Stephanie. Isa na yung yun. Si Carlos Renan. Masa? Paminaw na. Mao mo grinita mo. Si Jonas o si Stephanie nang lakaw gabi na nga sa bar. And it so happened ang singer dito si Carlos. Kaya si Stephanie kumikanta siya. Sa katong kanta nga gi-compose ni Carlos, naka-identify siya. Ngunit hinungdan nga ni duol siya ni Stephanie ug nangutana about anang kanta kung asa ni gikan. Stephanie? Oo niya. Ano sa isuki? Nanyo ni tabo ko man ni. Sa may atong buhaton. Di ko gusto magsamok-samok siya sa atong kinabuhi. Di ko gusto nga masamok ang future ni Stephanie tungod lang tinagpakita na sa si Carlos. Ayaw ka, Hadlok. Dili na ko itugot ka mahitabo ang imong ikalukan. Ni ako. Pangalitdan ta mo ni Stephanie. Hello, hello. Can I talk to Stephanie, please? Kinsa ni? Iyang friend. Carlos? Amelia? Mahibaw kong mutawag kita. Gisultian ko ni Stephanie sa iyong panagkita. Amelia? Gusto kong magkita ta. Daghan kay ko gi-explain mo.
a lot of things. I have something to tell you, a lot of things. Ayaw na kong hilang. Malinaw na akong kinabuhi. Naka-move on ako. Oh, Amelia. Di ko buot na sa ko nang imong kinabuhi, actually. I just need to see you. I'm sorry, pero dili ko makahatag ni mo ng hangin. Amelia, please. Ayaw ko balibari. You listen to me. Daghan kayong butang nga gusto na kong i-explain mo. O, wa ko makasabot sa akong gibati. Pero I just need to see you, okay? Amelia, just give me this chance. Allow me to explain it to you. Will you please? Nga nang iangin pa bang kunin? Di pa ba to igo ang imong gibuhat na ko? Karong imo pa kung apil sa imong kinabuhi. Hoy, tumo? You listen to me. Dili matarong ang akong kinabuhi kung di na magka-istorya. So please, I'm begging you. May buhaton pa ko. Sige, bye. Aram di ka nga ni. Kanina lang ako sige pangita mo sa kampus. Yan naman ka din nga huwag may klase. Jonas, medyo bothered lang ko. Bothered sa unsa? Nakahinamdum ka tong place nga dito ta. Unya, giduol kog tao bago man hug kanta sa proposisyon. Nagsigi ka huna-huna ato niya? Gusto kong balik dito aron makikita niya. Unsa may imong tuyo? Pasagdi na lang to siya eh. Ganahan lagi kong balik dito. Hala, sige. Uyugan di ka. Pero, ayos sa karon ha? Mangita tag oras para na. Naunsa man ko, eh. Di ko kalimot niya. Hello, Miss Andrea. Oops! Dili ita mag-away ha. Pulos biya ata pildi. Di ba tinuod? Unsay nakuha nato sa atong away? Wa! And I thought ikaw yung pipili kaysa nako. Nakailan ako kung unsay tinuod ng Carlos Cuevas. Di siya ganahag commitment. O gusto lang siyang manggamit. Bisag unsa pay mo isulti about Carlos, I still love him and I still feel the same way for him. Ka-stupid ano eh? I don't care and I don't mind. Time pa. May karon nagkita ta. Gusto ko mag-amiga na ta. And I hope dili ko nimo i-turn down. Naghabit ka ng tawhana. Rinan, Kung sa mamaya tuyo, ganong iya ba matang sa mukon? di ko katubang ni mo, anak. Basta si Stephanie. Akong anak si Stephanie. Ako ang legal na amahan ni Stephanie. Rinan nga nun nahitabo ko malis akong kinabuhi. Wa ko'y laing pangandoy kundi kalinaw lang. Gusto na kong kalimtan ka ng bahina sa akong kinabuhi. Ako'y makikita niya. Nainundong ka?
Nga nagkanto na ko anang bar nga ngikantahan. Nakakita na ko niya. Yan itong panahon na wala lang ko makaila. At doon ko siya. Persulti mi. Ayaw na lang. No. Kinahalan ako ni Himo. Because my family is at stake. May istorya mi. Kinahalan mahusay ning tanan once and for all. I have to keep my family intact. Di ko gusto na apay mo samok na to. Kina, take it easy. Ni ako, huwag ka mag-inusahan. Thank you, Renan. I'm always here for you and Stephanie, remember? So tell me, nga nang wala naman mo nagkita ni Carlos? Aw, wa lang. Ipula naman sad ko niya. Nakakita naman sad ko glain. Pero karon, gusto kong maglingaw-lingaw. I mean, wala lang. Dua-duaan lang gud nato si Carlos Cuevas. Naibaw ko nga ni ara gihapon na siya dinhi. Kibaw ka kung asa si Carlos? Wala pa. Pero mahimo na ko pangitaon. Ug maayo kay ko ana, Miss Andrea. Sige, buhatan na. Pilay mong gustong suhol. Wa ko magkinhanlag kwarta. Kalingawan na na to siya. Sa una, iyang time. Pero karon, ako na sab. Basin ba ako yung mong gustong dauton? No, pulos gud ta babay. Dili na nako buhaton diha nimo. It's a deal. Amiga naman kahata.